No, nalipay ba ka nga na ang imong tapad karon? Sige, tagay siyang pahiyong. No, bitaw, so salamat kaayo kay gidala na sabta sa Panginoon. Niining dapat aron sa pagsimba diya kaniya. So, Exxon, malipayon ba ang tanan? Say amen. Wow, malipayon ang tanan. Isa po ang naikagol sa kasing-kasing. Say amen po. Okay na, no? Okay na, pagalimpayon yun lang sa kanunay sa atong buhi nga riyo. Sige, so, atong sang lamanohon ang atong mga kaigsuunan, no? Na nakikita nato sulod diri sa ani nga building. Isa po dito sa gawas, naman po nga tindog ito. Samtang baga-awit ta, pwede natong i-peace bump o tagaan o shake hands ang ato ang kaigsuunan. Sige, so, come on! This is the day! Maglipay ta!